Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, karong buntaga ila-ilahon ta kining batan-on nga artist gikan sa Tagbilaran City sa Bohol. Ang iyang mga obra mga kapuso gitawag nga trash art. Unsa man kini ug unsa inspirasyon niya pagbuhat niini. Pakauban nato karong buntaga si James Lumagud. Good morning, James. Good morning, sir. Thank you so much. Salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. Trash art, kinsa may nakapa-inspire nimo nga magbuhat ini, James? Salamat sa pag-interview na ako, sir. Una lagi na sir is nagsugod siya sa lockdown pag March, then na-inspire ko sa akong mentor which is Engineer Vincent Omar Dagdayan ag name. Then ang hinimo is na-viral pud sir ba. How about kini imo mga artworks? Unsa may imong gigamit ini nga mga materyales, James? Sir, kanang made of kanang trash nga wrapper silvid siya, then made of canvas, then glue and gunting lagi, sir. Ang first nimo nga artwork kini ingon ani nga konsepto, unsa may imong nabuhat, kinsa may imong gipaint? Katong first yun nga artwork nga ang nahimo, sir, which is made of dingdong wrappers, which is na kanang noun niya, which is a dingdong dantes. Motong unexpected po to siya, sir, kay pag post na ko adto after a day siguro nag-viral bito siya, sir, on social media sa Facebook. Then unexpected po niya na notice ni dingdong dantes. Then mo to na notice po ni Marian Rivera. And then nagbuhat sad ka ng Marian Rivera. Oh yes, sir, kay daghan man nag-request nga gamaan po si Marian Rivera mo tong nag-make po ko another artwork for Marian. Kasi pa maagi nimo pagbuhat ini, James, kolektahon nimo daan ning mga wrappers, mga plastic nga mga wrappers, una gyud nimo of course pormahon, i-conceptualize unsa ang imo. Oh yes, sir. Ako sa kanang kolektahon daan some ana, sir, kay kanang gipangita na ko sa mga gawas-gawas bitaw, sir, pinunit lang ba, then nayuban niya pinalit na ko ana ra sa mga tindahan niya for snacks lang niya. After ato nangolekta na kog sugod antod if madagan-dagan na ako na siya collect ato na ako maghimo og another artwork. Sa proseso sa pagbuhat sa artwork, doon na ba kay outline nga buhaton inidaan, James? Idikit ra ni Brian yung mga sir, wrappers? Mag-drawing po daan o kanang line art ra nga forma sa naong sa ang i-portrait. Then after ato ako na siyang ipilit using glue. How long will it take you to make one, James? Sir, 3 to 5 days siguro, sir. Pero kung di siya busy, either 2 to 3 days, sir. Kasi plano nimo imo ning baligya, imo ni pang display ni imo mga buhat? Naiuban niya, i-appeal na kong exhibit, sir. So, nagpon if naamang gani. Pero, naiuban niya akong i-sell po na napayuban niya commission na if na magpahimo. Nga na, sir. Kay imo man gi-advocate karon ang of course pag kolekta sa atong mga trash, dili ra gyud ni pasagad og labay, ngano importante man ni nga makatunan labi na sa atong mga batan-on, James. Oh yes, sir, kanang makatabang po sa environment pero kanang siguro kanang sayang mo po kung imo ra ilabay-labay sa basurahan niya. Ya, pwede siya ma-recycle bitaw, sir. All right, James, unsa may in closing, unsa imong gusto ipaambit nga mensahe sa atong mga viewers karon, o basi gusto mo ka mo invite nila, asa man nila ma-check ning imong mga artworks, gi-post ba nimo ni online, so gusto nimong i-sulti sa atong mga nagtan-aw karon nga kapuso? Ako lang ikasulti, sir, is kanang dili na siya sa materials ang kanang makagama kag artworks, dili na sa materials or unsa pa ba nara na sa imong pagka-creative or kanang imagination nga makagahimo jud kag new artwork. All right, thank you so much, James, sa pagpaambit sa imong talento sa mga
viewers karong buntaga. Merry Christmas kaninyo diha sa Bohol, mga kapuso. Batan-on nga artist si James Lumagud.